Usa ka 67 anyos nga babae sa Lamitan City, Basilan ang patay. Human kuno gisungag sa mismong binuhing kabaw. Napalga na lang ang patayng lawas o patay ang 67 anyos nga si Alejandra Francisco sa kasagbutan nga bahin duol sa iyang balay sa Purukto, Barangay Kabobo, Lamitan City, Basilan. Nakahiagom kini og mga bunog sa lawas ug wala nay sanina. Sa investigasyon sa kapulisan, padulong unta sa iyang ginabantayang rubber plantation ang biktima. Apan wala nini na matikdan nga ang iyang kabaw padulong kaniya ug didto na siya giatake. Gibutyag usab sa witness nga anak-anakan sa biktima nga si Alvin Enriquez, manungay gayud kuno ang ilang kabaw. Samtang nakit-an sab kuno ang parte sa sinina sa biktima sa mismong sungay sa kabaw. Kanda kami ng mortem sa may dito sa 12 October para determine talaga yung cause ng death ng biktima. Okay. Pero so far as to the foul play, wala naman tayo nakikitang foul play. And then based on sa mga witness account, kitang-kita, sungay talaga yung sungay ng Kalabaw.